maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin sa matagusa. Kumusta ka mo nining kagabihion? Ako nagtuo nga naa kanunay ang kadaugan ug naa kanunay ang panalangin sa Dios. Sa atong pagsugod sa atong programang pulong mo kinabuhi ko, ako kamong gidasig sa pagpasalamat sa Dios. Ato ning ablihan ug sugdan sa mga pagday, pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mao'y nagatiman kanamo, Dios nga mao'y nagbantay ng ulo ug nagiya sa among kinabuhi aron kami magmalampuson sa pag-alagad kanimo nining adlaw. Nagmalampuson kami tungod sa imong pag-uban kanamo. Nagmalampuson kami tungod sa imong pagproteksyon. Ug walay hunong ka nga nagatiman kanamo sa mga pulong nga gikinahanglan namong ma-apply sa among pagpuyo sa kalibutan. Imo kaming gitudloan, imo kaming gidasig, imo kaming gipahinumduman. Ug salamat o Dios nga imo kaming gihatagag kasing-kasing nga malinawatog matinuhon sa imong mga pulong. Sa among panaguban, i-bless Ginoo matagusa sa mga mensahe nga mo'y muhatag ka namo kadaugan ug paglaom sa mga saad nga imo hanggi paabot sa matagusan namo kakinabuhi. Among gideklarar ang imong pagkamaayo ug ang panalangin nga among maangkon karon sa among panaguban sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios sa matagusan. Ato bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Estrelita Balaw. Mayong gabi, pastor, og sa tanang mga gatubay sa atong pulong sa Ginoo. God bless kanatong tanan. Mayong gabi, may pakiguban ni Lindina Gabotero. Mayong gabi, pastor. God bless you all, family. From Tabuan, Bayawan, Eternal Life Church. Request kog awit makalangit kinsa ba ako. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Jimboy Goodness Monson. Mayong gabi ang Dios magpanalangin. Maayong pakiguban og maayong gabi ni Naomi Pungasi. Maayong gabi ninyo diha. Kumusta ang Dios magpanalangin? Maayong gabi ni Milani Girosano. Good evening po, pastor. Maayong gabi kaninyong tanan. Maayong gabi ni Jennifer Cabasa Cabrera. Maayong gabi ni Moses. Kumusta mo diha ang Dios magpanalangin? Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, sa pagkamaayo sa atong Ginoong Hesukristo, pastor, maayong gabi. Tibuok mong pamilya, tanan pod nga nagtan-aw ug nagsunod sa imong live FB. God bless all. Atong tagapagtagad ang awit makalangit nga kinsa man ako. Diri lang sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Gigi Mes. Kinsa ba ko
walay hunong mo. Mayong pakiguban ni Romilita Bugais. Good evening, Pastor. Salamat sa kahigayonan, Lord. Amen. Salamat ka, Ginoo, nga nag-uban na usab ta sa mga pulong sa Dios. Mayong gabi may pakiguban ni Harris Larsio. Salamat kay sa pagkamakugihon ni Gigi Mez sa pag-share sa ato ang programa. Kamahimong angaya. Mayong pakiguban ni Mimi Dalio. Good evening, Pastor. Wansing from Davao City. Request ko og kanta Lahutay. Kamusta mo diha? Lahutay ra gyud ta mga kaigsoon ni Aida. Okay. Ni Aida Abaho Manlapas. Maayong gabi, Pastor, sa tanang mga nanonood. Maayong gabi. Ni Rovelyn Imbak, good evening, Pastor, watching from Kuwait, no? Salamat kaayo sa Ginoo. Mayong gabi, may pakiguban ni Claire Moga Agarnica. Mayong gabi, mayong pakiguban kaninyong tanan. Si Barsion, mayong gabi, usab ni Vision Aliko. Si Andra or Andra, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Kumusta mo? Maayong gabi ni Gina Kamahalan. Maayong gabi, Pastor, og sa tam viewers. Ang Dios magauban kanunay kanimo og sa tibuok mong pamilya og kanatong tanan. Request ko og song dito sa cross. Salamat, Pastor. You're welcome. Walay sama sa gugma sa Dios. Walay makalabaw ni makakumpara sa gugma kaniya. Si Rina Narochi, maayong gabi ni Elsie Rasonado. Maayong gabi, Pastor, from Tabina, Zamboanga del Sur. Kumusta mo diha sa Zamboanga del Sur? I declare blessing kaninyong tanan nga nagsunod sa atong programa. In Jesus' name. Si Bing Dandan, maayong gabi, Pastor, og sa tibok mong pamilya. God bless. Si Robilin Imbak, pakigreet po ko, Pastor, sa ako ang pamilya sa Tabugan Family Imbak. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Beans KP Larion. Maayong gabi. Okay, salamat sa atong buhi nga Dios. Maayong gabi ni Linlin Lubo. Saga, maayong gabi, Pastor. Maayong gabi isad kaninyong tanan. Kumusta mo? Si Jaime Manorca, maayong gabi. Matod pa, maayong gabi, Pastor, from Quinto, Bulacan. Kumusta mo diya sa Bulacan? Ang Dios magpanalangin. Maayong pagpaminaw ni Carmen Asindelia. Good PM, Pastor. Pag-ulang ko nagpaminaw sa imong live, Pastor. Salamat sa Ginoo, nakita taka sa FB. Ay, salamat sa Dios. Ug ang Dios magpanalangin kanimo. Ug ang Dios magadasig magalig-on sa imong pagtuo kaniya. Mao na pinaka-importante nga atong pagtuo-lig-unon kanunay sa Ginoo sa mga mensahe. Iwag GC, maayong gabi, evening, Pastor. Maayo jud kaayo ang Ginoo. Request ko kanta Buhi Siya, watching from Park Pandian, Gay General Santos City. Ako ning tagaan ha, Buhi Siya. Mayong pakiguban ni Leonita Dayocos. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi isa ninyong tanan. Si Gigi Mez request palihog, Pastor, dihog sa Dios. Salamat. Okay, dihog sa Dios. Ang dihog sa Dios ang mugawas dire katapusang dihog og dihog. Okay. Ako ring andaman dire Gigi Mesa. Awit makalangit buhi siya dire lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kung ikaw daw di ka
dayon kay bugat ang imong palasanon daw nag-inusara pa lang. Maayong gabi, may pagpaminaw Nicole Permandis. Maayong gabi, Pastor Gideon, watching from Kansumandig, Lalaverta. God bless, pa-request og song, Pastor, pagdaig nga tinod anay. Huwag problema, wala pa'y tubag sa panguliya, ibati mo na ang tumak. Mayong pagkikuban og good evening ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Pastor, mingaw na ko nimo. Mingaw na ko mo request sa akong mga paboritong mga awit makalangit. Si Jesus nagpakatao, ginikanan, Kristohanong gikuto. Salamat, Pastor, sa pagtagad ang among hangyo awit. Mayong pagkikuban ni John Ortiga. Good evening, Pastor, watching from North Cotabato. Si Sunny Coling, maayong gabi. Si Janelle De La Rosa Estante, maayong gabi. Ako arang andamon ang ubang mga awit makalangit mga kaigsonan. Onya kung dunay time onya sa ato ang paghuman sa paghisgot sa pulong sa Dios, ako raning hisgotan. Okay, ako sa nga paspasan pagbasag mga mensahe gikan sa ato mga kaigsonan gikan ni Raquel Verdin. Good evening, Pastor Gideon from Davao. Moari ka og Davao, Pastor? Wala pa schedule. Wala pa schedule sa Davao. Si Rinel Diniwanaw, maayong gabi, Pastor. God bless, Pastor. Padayon, Pastor, sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Request ko kanta Nasaan na Kaya Ako. Okay. Maayong gabi ni Brother Felix Dapar Lumod og ni Wilda Crospero. Maayong gabi ni Mark Chusi Ponticelio, ni Jaime Minorca og Romelita Bugains. Request awit makalangit o Dios ikaw lamang. Si J. Mart Villanuca, maayong gabi, Pastor, og sa tanang nakasunod sa imong live. Pastor, shout out sa langko sa Pastor Shaton Negros Oriental Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Mayong pagkikuban ni Sister Vivian og ni Iwag GC, lami kaayo nasabakan sa Ginoo, Pastor. Tinuod gyud. Okay, dunay giingon diri ni Iwag GC. Request sa Purok Pandian mi. Kaya usa may request. Mayong gabi ni Marian Lisa. Request kami ng Jesus, salamat. Okay. Mayong gabi may pakiguban ni Susana Pableo. Mayong gabi, Pastor, ug sa tanang mga listeners, request ko makalangit yak sa ako. Mayong gabi ni Bong Ganob, matud pa diri. Good evening, Pastor Gideon, og sa tanang naminaw karon sa imong live. Request ko, Pastor, diha kang Hesus kanang ikaw mo kanta. Salamat sa pagbasa. God bless.
Okay, ako ang kantahon mga kaigsunan ang gi-request dire. Ako ang taga-agpagtagad. Ang gi-request diri mga kaigsonan, ako to nga taga-ag pagtagad no. Ang si Bong Giganob diha kang Hesus. Okay, ako sa nga pangitaon tong uban nga nag-request diri sa ato nga programa. Human aning mga awit makalangit nga gipang-request diri kini atong mga awit nga naumol diri sa atong programa. Moadto na ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Okay, ako ato nga pangitaon ginikanan si Jesus nagpakatao, ginikanan Kristohanong gikoto. Okay, o niya lahotay. Ubay-ubay gyud ako aning katahon. Bisan asa ako makaabot, bisan asa ako padulong ang balaan. Ugamhanan mong pangalan kanunay gauban, kanunay nagtagbos panginahanglan. Sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaugan, kini mo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ngalan mo. Bisan asa ako makaabot, bisan asa ako patulong ang balaan. Ugamhanan mong pangalan kanunay gauban, kanunay nagtagbos panginahanglan. Sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo kakikan, walay makulang kanako, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Ang kalipay katasig ug katagpawan, naalang kanimo, namo makaplagan ang pagtuo. Gugma o paglaong ko, gikan kini kanimo, pagdaig pasalamat alang lang kanimo. Sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha
Diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Iyahi ko, kigunitan mo pag-ayo, tag-iya ka. Sa kinabuhi ko, ipangga mo ako. O gimahal mo pag-ayo, busaan niya ako. Aron sa pagdaig sa pangalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan. Diha kanimo kagikan, walay makulang kanako, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Kinahanglan bayawon gyud nato ang ngalan ni Jesus, mga kaigsuonan, tungod kay iyatang giatiman, iyatang gihigugma pag-ayo, o iyatang gibandayan o giproteksyonan, ug kanunay tang gitagbo unsa may atong gikinahanglan. Awit makalangit, mga kaigsuonan, nga ato ang tagaan og pagtagad, ginikanan. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon, angay gyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa modyol paansiron, ayaw gayot pasagdai. Ang cellphone mo tagoin, kaugmaon nila, naas paglumala, ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatanunan karon, angay gyong giyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan. Ayaw gayot pasagdai, sa email pa undangan, aron makataro. Pag-eskwela ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan, angay magmainampoon, tulong sa Dios tipikan, kay wakas Pinoy anan. Ikaw magmainampingon, kay ikaw ilang panagingnan. Kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Tudloi, pamatasan ang imong kabataan. Deuteronomio Kapitulo 6, mga kaigsuonan, sugod og 5:6-7, kung imong lantahon, sugo sa Dios natong mga kinikanan, nga atong tudluan gyud ang atong mga kabataan sa pulong sa Dios.
Si Apostol Pablo nagwali usab ngadtos mga kabataan diha sa Episo Kapitulo 6 nga diha gipakita nga ang mga ginikanan mutudlo gyud sa atong mga kabataan. Maayong gabi sa mga ginikanan o maayong gabi sa mga kabataan. Awit makalangit mga kaigsunan, Kristohanong gikoto diri sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nanay si tatay dogay nas pagtuo, apan kinabuhi wala yun mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magkutil. Sila ang karnero nga gikoto, nalas ang sungay lakip ang balhibon. Sa simbaway ganang sa ampo na luya, kay gilintuad lagi sa dagong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi, sa Biblia yun tudloi, tudloi, tudloi pa aron may mata. Ang Kristohanon nakatulog pa, pastor, kami kaloy-a, kaloy-a, ayaw intaw, kami ik-a, kay kon amo pang maagwanta. Magsimba-simba kami panagsa, anong iniyo kong hadlokon, individual baya ang salvation. Kay kon dili ko kamo badlongon, sa imperno kamo pagsunugon. Si tatay si nanay dogay nas pagtuo, apan kinabuhi wala yun mabago. Si tatay mo inom, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magkutin. Sila ang kanero nga kikoto, may libon pa, may libon pa, nanagas ang sumay lakip ang balhibo. Walay alot, walay alot, sa simbaway gana, sa ampo na luya, gintuan lagi sa tangkong problema mo di ay. O pastor, pastor, tambagi, tambagi, sa Biblia gyud tudloi, tudloi, tudloi paran may mata. Ang Kristohanon nakatulog pa, pastor, kami kaloy-a, kaloy-a, ayaw intan, kami kumbaha, kumbaha, kay kon amo pang magwanta. Magsimba-simba kami panagsa, nganong iniyo kong hadlokon, individual baya ang salvation. Kay kon dili ko kamo igon, sa impierno kamo paglitsonon. Kay kon dili ko kamo badlongon, sa impierno kamo pagsunugon. Kinahanglan gyud ang Kristohanon tudluan badlongon sa wayon, maunay pulong sa Dios nga imong makit-an sa balaang kasulatan. Awit magalangit mga kaigsonan diri sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Kristo nagpakatao. Si Kristo nagpakatao, ug namatay sa Kalbaryo, ug ang tanan nga mutuo dilihok man sa imperno, ug ang tanang mosalika niya may kalipay o kasadya. Ang kakapoy o kalisdanan, kining tanan mga hanaw lang, suot-suot sa kasagputan, saka-saka sa kabukiran, pasan lugdo sa mga karga. Kay si Kristo ang iwalita, kay kun matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahagog pagbuhat ning kalibutan. Walay makapahimulan kanato sa pagpangalaga,
baha ulan antuson lang, subay-subay sa kasapaan, apan dito sa unahan talaga nimo gianda, dad-a sila sa pagtuo, ang manluluwas nga si Kristo, suot-suot sa kasakmutan, saka-saka sa kabukiran, pasan lugdo sa mga karga, kay si Kristo ang iwalita, kay kun matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahagog pagbuhat ning kalibutan, sa kahagog pagbuhat ning kalibutan. Ang Biblia mga kaigsuonan naglaro gyud nga kung unsay atong gibuhat kita gayoy gantihan ana. Magbuhat tag dautan anihon nato kamatayon, magbuhat ta og maayo anihon nato ang kinabuhing way katapusan. Aron makabuhat tag maayo og kinabuhing dayon ang atong padulngan, magbasatas bala ang kasulatan og ikinabuhi nato samtang naapatas kalibutan. Awit makalangit mga kaigsuonan, lahutay tungod sa ato ang paglagad sa Ginoo, dunay mga pagsulay, dunay mga kalisdanan, pero dili nato kalimtan. Luyonin ning tanan, may kadaugan, basta mo lahutay ra gyud ta sa pag-alagad kaniya. Lahutay lang. Ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana, usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo, tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan kasakitan, doon na may utlana, usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Dios kun muli ka, buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana, busayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay
aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut day kasiya, ug dili kakabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagara, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may udlanan. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Akong gihangiwang matag-usa sa pag-abli sa inyong Biblia, ug ablihi diha sa libro sa Efeso kapitulo 4. Diin maoy ato ang hisgutan sa atong panaguban. Ako nagtuo mga kaigsuonan ang tanang mga Kristohanon sa pulong gani ang ato ang hisgutan. Ready na gyud og ako nagtuo nga ang tanan mga kaigsuonan na kanunay sa kanabitaw ka-excited sa pulong sa Dios. Ang Efeso kapitulo 4 mga kaigsuonan ko sa Ginoo naghisgot ni og panaghiusa. Kini giawhag, gipahibalo, gidasig nga kinahanglan ang mga magtotoo diha sa Efeso kinahanglan magkahiusa. Kay ang mga tao nga magtotoo nga magkahiusa daghan kay siyang mahimo. Dili gyud nato kalimtan mga kaigsuonan nga mas daghan kaayong mahimo ug mabuhat ang tao nga magkahiusa. Alang sa mga mangunguma, relate kaayo sa mga tao nga mangunguma kaniadto, labi na kung nagpuyo ta og mga bukid. Kaniadto dunay mga gitawag alayon. Kung napo kabuk membro, napo pod kabo, napo sad kabo kauma ang inyuhang trabahoon og napo sad ka adlaw, kanang napo katao sa usa ka adlaw dako na kay nasaghawan. Kung magbunglay mga kaigsoon maguna o niya sunod na sad adlaw sa lain na sad nga kauban nimo maoy gunahan nga lain na sad nga uma na pud sa kauban nimo maoy inyong gunahan, napulo gyapon mo kabuok. So lain na sad nga adlaw hangtod mahuman ang napulo ka adlaw, mahimong equal ang tanan. Munay gitawag alayonay. Wala na ko kakita karon tungod kay kasagaran, suhulanay naman ron. Sa una alayonay, mas dako og hawan kon magkahiusa ang katawhan nga magtrabaho diha sa usa ka trabaho nga nagkahiusa sila sa pagtrabaho. Ang pulong panaghiusa mga kaigsuonan dako kay ni siya og kanang resulta. Dako kay og resulta ang pulong panaghiusa. Dali sad ang resulta kon magkahiusa ang mga katawhan. Ang tao nga magkahiusa mga kaigsuonan ko sa Ginoo daw sama sa usa ka silhig nga tukog
kon ang silhig nga tukog mga kaigsunan magkahiusa gani ng usa ka bugkuson gani na, unya maunay imong isilhig mga kaigsunan, daling mahawan, daling makahawan, daling makakuha og sagbot. Pero kon bisag pila pa mo katao, bisag 50 pa katao, tagsa mo kabuktukog, dili nimo makit-an ang hawan, kay dili man kadawg ang tukog sa mga sagbot nga gusto ninyong kuhaon. Pero kon ang tukog bugkuson, ang 50 kabuok katao magpuli-puli sa pagsilhig, gaan og dako ang hawan og dali sad ang mahuman. Inana mga kaigsuonan, kaimportante, kapaspas, kadali sa resulta kon ang mga katawhan magkayusa. Nindot sad kaayo tan-awon, sudungon natong mga tao kon ang pamilya magkahiusa. Makit-an nimo ang pagtinabangay, makit-an sad nimo ang paglinabanay, makit-an sad nimo mga kaigsuonan ang pagkamalipayon kon ang pamilya magkahiusa. Unsa kahagyod kamalipayon o pagkanindot tan-awon kon ang simbahan magkahiusa. Kanang usa ka simbahan magkahiusa. Unsa man po'y gikinahanglan aron magkahiusa, unsa man po'y tambag sa Biblia aron magkahiusa ang usa ka simbahan nga gikan sa naglaing mga pamilya. Kay ang simbahan mga kaigsunan gikan gyud na sa naglaing mga pamilya. Unya kanang gikan sa naglaing pamilya, lain-lain nag mga experience, lain-lain nag mga nasanatian, lain-lain nag mga gikinahanglan, pero nagkahiusa sila. Unsa kahagyod kanindot mga kaigsunan kon magkahiusa ang usa ka simbahan. Unsa may mga tambag pod sa Biblia. Kung atong tan-awon mga kaigsuonan ang sulat ni David diha sa iyang libro nga iyang gihimo aron masulat ang mga mensahe sa Dios, diha sa Salmo 133 ato nang tagaan usab pagtagad diri sa atong panag-uban. Salmo 133 1 hangtod sa 3. Gidaig ang gugmang inigsuon, mao ni ang title ni David. Kana bitawng ang usa ka simbahan na igugmang inigsuon, kung moingon tang na inigsuon, maghisgot kanig inigsuon na ang igsuon na agyon na say magulang, manghod. Ingon sa dinhi pagkamaayo or pagkaayo o pagkaanindot kung magkahiusa pagpuyo ang katawhan, ingon nga mga igsuon. Tinuod, walay sama. Okay, nibalik na gyud. Salamat sa Ginoo no. Nibalik. Nibalik gyud. Okay. Padayon lang nato ang pag-share ni loading siya kadali mga kaigsuonan tungod kay ni pidok gamay ang ato ang kuryente. Pagka pidok napiktuhan gyud ang atong wifi. Salamat sa Ginoo nga wa siya kanang wala bitaw siya off ang atong video ning padayon ra gyud siya. Salamat sa Ginoo. Unya para ang ato mga kaigsuonan ko sa Ginoo dili kanang makadungog sila sa ato karon nga mga madunggan, mga pulog, mga mensahe nga ato ang hisgutan mga kaigsuonan aron makadungog ang atong mga pamilya o atong mga kailagigala. Ato sang i-share kay niluding og kadali. Amo nang nawa pod sila og kadali. Alang pod sa atong mga kaigsuonan nga nagkugi aron makadungog ang ilahang mga buutan nga mga silingan. Agit connect nila sa trompa. Unya ang ato ang oras kay alas 8:28 pa man. Ato gyud ning gisayo mga kaigsuonan pag-discuss para dili pud ta makadisturbo kay ang uban mo sayo man og katulog tungod kay klase naman. Sige, padayon ta. Unya samtang padayon mo nga nagpaminaw sab sa ato nga pakiguban, ako sabong gidasig gihangyo sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kaila. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga kun magkahiusag yun ang usa ka simbahan, daghan kaayong mahuman nga trabaho, daghan kaayong mabuhat
Kini gi-example nato ang usa ka silig o kanang pag-alayonay. Kinsa may nakasinati og kanang alayon. Matod pa ni Rachel, nakaalayon pod siya na. Matod pa tinuod yun. Okay. Matod pa ni Sir Vivian, ako dire giblotot nako pastor. Salamat kaayo sa inyong kakogi, Sister Vivian. Sikad pa kaniadto hangtod karon. Way paglubad. Blutot para makadungog ang atong mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo. Sige padayon ta mga kaigsuonan. Ang panaghiusa dako gyud kaayong mabuhat. Og tungod niini, bililhon kaayo siya atubangan sa Dios. Usani ka bililhon. Moingon ganitang bililhon mga kaigsuonan, importante kaayo sa Ginoo. Ikalipay sa Dios kon ang mga katawhan magkayusa. Mao na nga iyan ning gikumparar sa usa ka dihog sa usa ka halangdong kana bitang kanang usa ka tawo nga nangulo. Matud pa dinhi, sama kini sa bililhon nga lana nga gidihog diha sa ulo ni Aaron. Midagayday ngadto sa iyang bungot ug midaligdig sa iyang kwelyo sa iyang sutana. Sama kini sa yamog sa bukid sa Hermon nga mohugpa sa kabungturan sa Sion. Dito misaad ang Ginoo nga maghatag sa iyang panalangin nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Dinhi giklaro mga kaigsuonan kon ang usa ka simbahan magkahiusa, panalanginan gyud na sa Ginoo pagkanindota. Kon ang simbahan magkahiusa nga ingon managsuon, panalanginan gyud na sa Ginoo. Yang ingon gani managsuon, kung atong tan-awon ang dagway hitsura sa managsuon, naa gyud nay pinakamanghod, naa gyud nay manghod sa ikaduha, ikatulo, ikaupat ug naa po nay mga magulang. O niya ingon ang Biblia kanang mga magulang kinahanglan inyo nang respetuhan ingon nga mga ginikanan. So kinahanglan maunay makita og maunay i-practice diha sa simbahan gugmang inigsuon. Muna nga si Apostol Pablo nagsulti gyud nga panamilit sa gugmang inigsuon. Atong basahon mga kaigsuonan ang Epeso kapitulo 4 bersikulo 1. Kining mao nga mensahe mga kaigsuonan moabot na diri sa bersikulo 16. Lamang aron ato ang mahimay-himay mapisa-pisa ang mga mensahe sa Dios, ato ning tagsa-tagsaon sumala sa mga bersikulo sa ato ang pagatun-an. Mga taga-Efeso kapitulo 4 matud pa awhag sa panagiusa. Busa ako binilanggo tungod kay nag-alagad sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga takos ingon nga mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pagpaaghop o pagmapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma sa usag-usa pinaagi sa pagtinabangay. Sa unang bersikulo o sa ikaduhang bersikulo mga kaigsuonan, dinhi giklaro ang angay nato nga kanabitang makatunan. Angay nato nga i-apply sa ato ang pagpuyo diha sa simbahan o diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Una sa tanan mga kaigsuonan, magkinabuhitang takos. Kung sa lain nga mga pinulungan, magkinabuhing angayan. Kanang Kristohanong yung angayan. Kung moingon tang Kristohanong angayan, dili lawsi nga Kristohanon. Ang lawsi mga kaigsuonan, dili maayong tan-awon o dili maayong sundon. Ang lawsi nga Kristohanon. Kabantay mo sa training mga kaigsuonan, siguro sa mga high school, college, may nakasway og mga training like kanang CET, na pa may CET sa kuan, labi na sa mga kanabitang mga officer, no, sa CET or CAT. Kung lawsi ka sa imuhang pagka-officer, dali kang silutan kay way angay. Unya sa panahon nga naakay mga kanang lawsi, sige na siya kasipyat. Unya nakasuway mangyud ko og kanang na champion mi sa Abiliana sa una sa amo ang kanang sa tawag god ato
kay sa Abiliana sa una, kay 4th year high school ko sa una, na butang ko sa section 1 sa evening class sa Abiliana tungod kay working ko, pero na-maintain ako akong grado. Unya dili na ko mahinumduman kung unsa to nga program, basta kay na champion mi tungod kay sa amo ang grupo, sa amo ang kanabitang amo ang team, wala gyud na sipyat. Unya nindot kaing tan-awon ang amo ang team tungod kay walay lawsi ang amo ang grupo. Grabe ka snappy, nindot kaayo tan-awon, even ka ng mga mag-march sa mga kaigsuonan sa mga militar, even mga pulis, nindot kay tan-awon mga kaigsuonan kanang ilahang mga parid nga pareho gyud sila og aksyon, dungan kay silang aksyon. Mo na nga ang training mga kaigsuonan kinahanglan gyud na siyang makapasangkap na sa atong kinabuhi. Usa sa gikinahanglan gyud sa Kristohanon kanang dili ta lawsi. Buti pasabot takos ta nga ingnong Kristohanon, angayan tang ingnong born again. Buti pasabot wala tay sipyat. Kana bitang giinsayo na to pag-ayo. Kanang gihanas na to ang atong kaugalingon. Gihanas, gipractice na to ang atong pagpanulti. Gipractice na nga nato ang ato ang mga batasan. Ingon nga batasan gyud diha kang Kristo. Kay ikaw ug ako dili nato kalimtan na kabaton tag kinaiya ni Kristo. Kinahanglan i-practice nato. Mo na ningon siya nga nag-awhag ako kaninyo sa pagkinabuhing takos gayud ingon nga mga tinawag sa Dios. Kay kung takos ta mga kaigsuonan diha sa pagkinabuhi nga tinawag ta sa Dios, pilion gayud tas Ginoo. Pilion ta. Mao na nga daghan ang gitawag pero diutay ang gipili tungod kay pipila lang kaayo ka mga Kristohanon nga snappy sa pagpangalagad. Buti pasabot seryoso nga nagtuon sa pulong sa Ginoo. Mao ni angay nato rong tukion og eksaminon sa atong kaugalingon kung snappy ba ta nga klaseng pagkakristohano, seryoso ba ta? Kay kung dili ta seryoso mga kaigsuonan ko sa Ginoo, muuban-uban man kas panon, kuyog-kuyog man ka. Kung imong lantaw ang sulat ni Apostol Pablo, mo compromise kas kalihukas kalibutan. Unya ingon siya dinhi pag mapaubsanon kamo, mao ni angay natong bansayon kanunay bisan asa ta, bisan unsa ang mga pagsulay, kinahanglan mabansay nato atong kaugalingon sa pagpaubos. Labi na kung dunay mga pagsulay, diha nato paningkamutan nga magamit gyud ang pagkamapaubsanon. Kanang tao nga mapaubsanon mga kaigsuonan, kanunay na siyang maghilom sa mga bati nga mga pinulungan, sa mga bati nga mga sumbong. Ang taong mapaubsanon dili na magtagad sa mga bati nga mga balita, pero excited na sa mga maayong balita. Ingon sa dinhi pag maaghop, pag mapailubon, ipakita ang inyong gugma sa usap pinaagis pag tinabangay. Mao ni ang ato agyong i-practice diha sa simbahan na agyod ang pagtinabangay. Mao ba ni ang atong makita sa atong kinabuhi kanang pagtinabangay? Ato bang gitabangan ang ato ang mga kaigsuonan? Una sa tanan, ato bang gitabangan og nahimo batang maayong assistant sa mga kinabuhi sa mga alagad sa Dios? Kay ang mga alagad sa Dios, mga kaigsuonan nga gibutang sa mga kasimbahanan, dili gyud sayon ang ilahang mga buluhaton. Una, kinahanglan na silag na ay oras sa pagampo. Kinahanglan na ana sila'y oras sa pagpakigsulti sa Dios. Na ana sila'y oras mga kaigsuonan sa pagpakisayod sa Dios. Ug usas sa mga gikinahanglan ato usas mga gikinahanglan nila
ang suporta gikan sa mga kaigsunan diha sa simbahan. Mao ba ni ang atong gibuhat diha sa atong simbahan? Ato bang gisuportahan ang mga leaders diha sa simbahan? Wala ba ta mutabag bira sa kaaway para dili makabuhat ang alagad sa Dios? Dili na tutugutan nga kita nga nasakop diha sa simbahan ni Kristo, gamiton ta ni Satanas pagtabag bira aron dili makabuhat ang mga alagad sa Dios. Hinuon mahimo tang instrumento sa pamaagi sa Dios aron mapagaan ang buluhaton sa mga alagad sa Ginoo, mo nang pagtinabangay. Versikulo 3, paningkamuti aron mutunhay ang inyong pagkahiusa, panaghiusa nga hinatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang pulong panaghiusa makit-an lamang nato ni kung ang balang espiritu mo'y maghari. Pero kung ang matag Kristohanon o ang matag tao diha sa simbahan, dili na gani ang Espiritu Santo ang naghari. Ang uban ang naghari mga kalibutanon, ang uban naghari mga butang sa kalibutan, o ang uban mga kaigsuonan kaibog ang nanghari. Ang mahitabo ana mga kaigsuonan, dili siya makatabang sa alagad sa Dios o sa mga leaders diha sa simbahan aron unta mudako ang buluhaton, aron unta daghan ang maluwas. Ang problema mga kaigsuonan sa simbahan mao ni, kung ang mga sakop diha sa simbahan labi na gyud kung katong naay mga katungdanan, do na sila'y kana bitaw ni balik ang ilahang tawhanon nga kinaiya. Ang usa ni balik pagbisyo, ang usa ni balik sa daan niyang kinabuhi. Ang may tabuan na magkahilis ang simbahan. Magkahilis ang mga buluhaton kay dili naman na mao'y matutukan. Mauna nga kung dili makabantay ang leaders or ang mga nangulo, mawagtang gyud na siya. Dili, kuyaw gani mga kaigsunan ang leader, ma-discourage, dili na mo mag-lead. Ug dili gyud mahitabo mga kaigsunan nga ang mga leaders dili makasinati niini. Kasagaran sa mga leaders nga gigamit sa Ginoo aron pagtudlo sa mga tao, aron ang mga tao mulid na pud og mga tao, kasagaran makasinati gyud sila niini. Kay sa panahon nga sila makasinati niini, damor silang makakaton ug damor silang makabantay ug dili ni siya kana bitang sayop. Kinahanglan makasinati gyud ang mga leaders. Kung ikaw leaders, makasinati gyud ka ani nga dunay mga sakop diha sa imong gilidan or gidumala mo, rebelde nimo kay mo balik man sila sa kalibutan. Mauna nga para dili mahitabo mga kaigsunan nga mawagtang ang panaghiusa, gidasig ni Apostol Pablo nga ang matag members gyud sa or matag sakop sa maong simbahan kinahanglan gyud magkinabuhing takos. Ang pulong magkinabuhi mga kaigsuonan nga takos nagdepende gyud na sa tao. Wala mo ingon si Apostol Pablo nga si Lord na ibahala, magkahiusar lagi mo. Naagyud sa tao mga kaigsuonan ang kanabitang hinungdang nganong magpadayon sa pagkahiusa ang simbahan naa sa mga tao. For example mga kaigsuonan, kung ang usa ka nasod ang mga sakop mubalik sa kanabitang mugawas sa ilang mga roles or sa ilang mga katungdanan, muribilde sila sa ilang pangulo, mahimong huyang ang nasod.
Bisan gani mga mao bitaw nang kabantay mo sa usa ka barangay, sa usa ka syudad, lungsod, doon na ginay mga gitawag konseho. Lain po na silag opisina. Naay opisina ang mayor, naay opisina ang vice mayor, naay po'y opisina ang mga konsehales. Mausad ang barangay, naay opisina ang barangay kapitan, naapoy mga opisyal, naapoy opisina ang lupon, naapoy mga opisina ang mga konseho, ug naapoy opisina ang mga tanod. Kini sila maunay mahimong kaabag sa barangay kapitan ug sa mayor pananglitan kung naa sa lungsod. Pero kon ang mga opisyal, mga kaigsuonan, muunay na og kana bitang guba sa ilang organisasyon, mahimong luya huyang ang barangay or ang syudad or ang nasod. Usa sa mga gipakita dinhi mga kaigsuonan, kinahanglan ang matag usa ka tawo, mapababay, malalaki, asa man kagibutang sa Ginoo nga trabaho diha sa simbahan, dapat wala gyoy kana bitawng sakop nga dili Holy Spirit ang naghari. Kay kung dili na gani ang Holy Spirit maghari mga kaigsuonan, mag-iyahay nag ako, mag-iyahay nag gusto nako pastor mauni, ang usapod mo ingon gusto nako pastor kani ang mahitabo, karipod usa mo ingon pastor murag dili na maayo kani pastor, ayog paminaw anak nila. Mahitabo mga kaigsuonan, mawik gyud ang organisasyon. Mao nang ang advice ni Pablo mga kaigsuonan, ang tambag ni Pablo, kinahanglan magkinabuhing takos ang matag usa. Mao ni eksamino nato sa ato ang pagkakristohanon. Nagkinabuhi batang takos? Angayan, isnapi bata sa atong pagkakristohanon? Or ningjam na kaglain nga mga team? Ang problema, kung ikaw kristohanon, nisimba ka sa Dios ni anang simbahana, at the same time musimba ka diri sa simbahan, unya ningjam ka, nakigjamming ka, kana bitang diri sa pika sa simbahan, mura og giganahan ka kaysa simbahan diin ka gibutang unta sa Ginoo. Ang may tabo ana, mugawas ang gitawag komparison. Imo nang ikumparar ang pika simbahan ngadto sa imong simbahan diin unta ka gibutang ni Lord. Mao nang dunay mga Kristohanon nga magbalhin-balhin. Dunay mga Kristohanon mga kaigsuonan nga dili gyud sila katubo. Ang imuhang pagkakristohanon gibutang ka diha sa simbahan kay naa kay trabahoon. Usa sa mga gikinahanglan aron matrabaho nimo ang buluhaton nga gibutang sa Ginoo, nganong diha ka gibutang sa Ginoo, usa sa mga gikinahanglan pahari ang Holy Spirit. Kay kun muhari nagari ang balang espiritu mga kaigsuonan, kanunay naa kay pagkamapabusanon, naa kay pagkamapailobon, ug andam ka kanunay sa pagtabang, dili sa pagdaot kundi sa pagpagaan. Maunang niingon si Apostol Pablo, paningkamuti aron motunhay ang panaghiusa nga gihatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. Ya hinumdumi, may usa lamang kalawas, usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom, ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag
May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanan nga mga tao. Siya mao labaw sa tanan nga nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Dini giklaro mga kaigsuonan kitang mga Kristohanon dapat lain-lain man tuod tag pangsyon, lain-lain man tuod tag katungdanan, lain-lain man tuod ta og trabaho, pero usara ang Dios nga atong gilagaran. Usara ka Dios ang atong gipasidunggan. Wala ta mo trabaho aron pagpasidungog og tao. Wala ta mo trabaho di ining maong trabaho aron daygon tas mga tao o kaha mo dayeg tag tao. Ming trabaho ta ni ining maong buluhaton kay gisaligan ta sa Dios o gihimo tang takos sa Dios sa pagbuhat ni ini sa paagi nga siya ang maalagaran, siya ang mapasidunggan, siya ang mabayaw, siya ang mahimaya, dili ang tao og dili kita. Mao ni angay natong ibutang sa atong kinabuhi nga doon na tayo Ginoo ug wala na tay lain pang Ginoo. Doon na tay Dios ug wala na tay laing Dios. Buot pasabot wala na tay saligan pa. Wala na tay gisaligan nga lain pa, gawas lamang sa Dios. Ug usa lamang kabalang espiritu. Ug wala nay lain pang balaang espiritu. Buot ipasabot ikaw ug ako pareha ra gyud tag kinaiya. Mga Kristohanon gyud ta. Lamang nag-agad ni sa ato ang pagpaningkamot. Kung sa imong pagkakristohano snappy ka, kung sa akong pagkakristohanon snappy ko, kung sa pagkakristohanon sa uban snappy sila kanang seryoso sa pagpangalagad, igsuon ko sa Ginoo, malipay ang Dios. Ug sa dihang malipay ang Dios, dili gayud siya muhikaw sa pagpanalangin kanatong tanan. Nya atong hinumduman mga kaigsuonan, diha sa bersikulo 7 ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kaubuton ni Kristo. Matag usa, babay, lalaki, bisan unsa, ikaw ug ako dunag yu kay gasa. Og dili kabubuton ni pastor ni bisan kinsa nga mga leader diha sa church, kundili kabubuton ni Kristo. Ikaw nga naminaw karon sa to programa duna kay gasa. Wala lang siguro nimo madiskubrihe og dapat madiskubrihan nimo ni kay gusto sa Ginoo nga mahimo kang takos ug mahimo kang masinangkapan sa paggamit niini. Kay kung dili nimo ni gamiton, daw sama kas gibutangan, gipialan og usa ka kana bitawng usa ka salapi imurang gilubong. Dapat ang ato ang naangkon nga gipial sa Dios nga gasa ato gyuning gamiton aron manakod sa uban. Bersikulo 8 kay nag-ingon ang kasulatan sa pagkayab niyang kadto sa kahitasan nagdala siyang daghang mga bihag o gitagan niya mga gasa ang mga tao. Ikaw ug ako dunag gitay gasa, ang kuna na inang dunag koy gasa. Unsa may gipasabot sa ingong pagkayab niya, nagpasabot kini nga may kunsad una siya sa kailadman sa yuta, busa siya nga may kunsad siya ra usab ang may kayab. Saylo pa sa kalangitan aron lukpo niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Ang uban, ang mga gasa niya mao nga ang uban gihimo niyang mga apostoles. Unang dunay mga apostles like Marcos, Mateo, Juan, Santiago ug mao si Pablo. Og ang uban gihimo niyang mga propeta. Ang mga propeta, mga kaigsuonan, sila ang tigdawat sa mga mensahe sa Dios. Ang Dios mo padayag ngadto kanila og sila mo padayag, mo deliver niini ngadto sa mga tao aron ang mga tao masayod sa mahitabo sa unahan, sumala sa gipadayag sa Dios sa mga propeta. Ang uban gihimo niyang tigsangyaw sa maayong balita. Dili ang relihiyon dapat ang isangyaw, kundili ang maayong balita. Kay walay laing makaluwas sa tao ug makausab sa tao kundili ang ebanghelyo. Problema lang kay sa kalibutan karon daghan kaayo mga taong magsasangyaw, dili pulong sa Dios ug dili maayong balita ang gisangyaw, kundili ang ilang doktrina. Ang pikas pod doktrina pod ang gisangyaw, pikas pod doktrina pod ang gisangyaw. Mao nang mag-abot sila sa social media, magdebate ra sila. Tinuod na. O niya,
Klaro na magyud nga ang debate mga kaigsunan wala gyud maayong padulngan. Wala gyud maayong padulngan ang debate. Ang maani ra ana kaguol, pagdumot, kasuko, labi na kung di kabaws. Tinod ba na? Kanang debate mga kaigsunan, inani man guni. Ang usa ka grupo mubarog sa iyahang doktrina, sa dihang mubarog sa iyang doktrina, ang tanang doktrina ihag yun ng sawayon. Ihag yun ng barugan nga tanang doktrina sayop, ang iharang doktrina sayop. Ang iya pong atbang, iya pong barugan ang iyang doktrina, unya iya pong paningkamutan nga katong atbang niya nga simbahan sayop sad. Mamatay na lang na silang duha, wa gyud mo daog anak nila. Kaya nga naman, nibarog man sila sa doktrina. Sa tagsa nila ka doktrina. Maubitaw nang kung imong lantaon paminahon ang social media, magdebate ang CFD versus kanang Baptist versus SDE. Hangtod, kanus ana sila mahuman. Di gyud na sila mahuman. Ang matag doktrina nila ilang barugan, ibangga nila sa laing doktrina. Dili man unta na sila gitawag para makigdebate or magdebate. Gitawag sila o gihatagan sila gasa para ang maayong balita isangyaw. Para ang kaluwasan isangyaw, ang kausaban isangyaw. Now, giingon din mga kaigsuonan, ang uban gihimong mga pastor o ang uban gihimong mga magtutudlo. Versikulo 12, gihimo niya kini aron pag-andam sa tibok katawhan sa Dios alang sa buluhaton nga Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, motubo lamang ang lawas ni Kristo kung ang matagtao mga kaigsuonan kos Ginoo mulihok sumala sa ilang katungdanan, sumala sa ilang gasa. Muna'y pinaka-importante unta nga masabtan natong mga tao, nga mga tagalangit. Kay kun dili manggod nato mabuhat mga kaigsuonan ang atong katungdanan, paninglan ta o pangitaan ta sa Dios. Si Jesus mo balik, dili na siya samas usa ka karnero nga pwede rang singkahan, pwede ra siyang ludan, pwede ra siyang sampalungon. Dili na siya pwedeng sampalungon. Kabantay mo sa una niyang pag-anhi, sinampalong siya eh. Bugal-bugalan siya, gibaatan ang iyang mata, dahil gisampalong, giludan siya, o niya gituklod-tuklod, gipapasan og cross, o niya gilatos, dahil gibugal-bugalan. Pero tungod kay mianhi sa sama sa karnero, miingon pagyud siya, amahan pasaylo sila sa ilang gibuhat. Pero atong hinumduman, sa ikaduha niyang pagbalik, dili na siya magsulob sama sa dagway sa karnero. Musulob siya, muabot siya nga nagdalas kanang dagway sa pagkahari. Muhukom na siya ug muganti na siya sa mga tao nga nagmatinud-anon sa pagpangalagad samtang buhi pa. Ikaw ug ako, hukman gyud tas Ginoo. Maubitaw ng sa atong pagkakristohanon, dili dapat kana bitawng mas palabihon ang pag-indigay, pagpalabuanay kaysa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kung imong lantawon ang mga simbahan karon, iahay man og kana bitawng indiganay. Bisan sa inyo ha sigurong pamilya, kung naamoy mga pamilya, mga kaigsunan nga lahi-lahig relihiyon, ang usa Katoliko, ang usa Iglesia ni Cristo, kanigyong Iglesia ni Cristo, ang usa Seventh Adventist, di yun, lisod na kayo na silang magkailhanay nga managsuon. Lisod kayo na sila nga magkahiusa. Labi na gyud sa mga taong under sa balaod sa mga Hudyo. Kana bitawng nagbaton sa mga balaod sa mga Hudyo,
balaod sa pagkaon, balaod sa adlang ipapahulay, balaod sa sa pay mga balaod sa bisti, balaod sa pagkaon, balaod sa bisti, balaod sa adlaw ipapahulay. Kanang mga simbahan nga nagtamod ni ini, grabe na silang makahukom sa ubang mga simbahan. Unya kon naa kay mga igsuon nga inana og relihiyon, mag-abot mo diha sa usa ka selebrasyon, mura mo wa mo magtinagdanay ana. Lisod kaayo ang pagtinagdanay. Pero alang nato nga mga Kristohanon, mga born again, mga kaigsuonan, sumala lang sa ako ang nakatunan nga teaching. Mga igsuon, tanan nga mga relihiyon welcome. Gawas lamang sa usa ka Kristohanon nga moangkon sang Kristohanon, pero dautan. Kay mao gyud na tudlo ni Apostol Pablo nga, oy, palayo mo sa mga taong moangkong Kristohanon. Sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11. Daghan ka isang mga tambag, maingon siya nga, oy, palayo kamo atong mga igsuon ninyong nagdinautan, nagkinabuhing dautan. Kay mas kusog manggod, mas maka-impluwensya nimo kung magkuyog-kuyog ka ng mga Kristohanong wala magtinarong. Maunay mga advice nga imong makit-an diha sa Biblia. So dinhi mga igsuon, kitang mga magtotoo, ikaw ug ako nga magtotoo diha sa pulong sa Ginoo, sa maayong balita diha kang Kristo Hesus, ayaw gyud pag-ingon nga wa kay gasa. Ayaw gyud tuuhi nga wa kay gasa, daa kay gasa. Kay ang matag tao, ang matag usa ka tao, gihatagan sa Dios og gasa. Siguro wala lang nimo na siya kanang makit-i, kay wala ka magpatudlo. Isa man gud nato makit-an ang gasa kung magpatudlo ta. Unya, usa sa mga sakripisyo kaayo katong mga magtutudlo. Grabe ka sakripisyo sa mga magtutudlo, labi na kon ang iyang gitudloan mulider na pod sa paingon na pos pagka-leader. Kay doon naman ay mga pagsulay. Isa ta mahimong leader sa mga leaders, dunay mga pagsulay. Ang makarelate ni ini mga kaigsunan katong mga leaders nga ang mga leaders katong iyang mga gilideran, unayon ra siya og sulay sa iyang mga gilideran. Kabantay mo na ay mga leaders, mga kaigsunan nga giunay ra sila daot sa ilahang gilideran. Kay ngano man ang mga gilideran ning balik man sa daan nga kinabuhi, wala na'y pagpaubos. Ning balik sa tawhanon nga kinaiya, pagka mahingibugon. Ang mahitabo ana mga kaigsunan, dili na Holy Spirit ang naghari. Pero kung ang usa ka grupo or usa ka simbahan, ang tanang mga sakop diha na puno kanunay palang espiritu, silang tanan nakadiskubre sa tagsa-tagsa nila kagasa. Kung nadiskubrihan nila ang tagsa-tagsa nila kagasa, mga kaigsuonan ko sige, wala na sila'y luna o wala na sila'y panahon sa pagdinautay pa. Kaya nadiskubrihan man nila ang ilang tagsa-tagsa kagasa. Lamang kining tao nga nakadiskubre sa iyang gasa, kinahanglan iyan ng atimanon. Maunay iyang i-priority. Usa sa mga ilhanan nga ang usa ka tawo nga nakadiskubre siyang gasa nga nahimong gi-priority niya ang iyang gasa, usas mga ilhanan nga nagbasag yun sa Biblia. Pero kung ikaw nga Kristohano nakadiskubre ka sa imong gasa, wa kay panahon sa pagbasag Biblia. Ang imuhang panahon sa pagbasag Biblia, gitan-aw na mo sa mga TikTok, gitan-aw ni mo sa mga butanga, makabira ka nimo, wala na kay prayer, wala na kay pagampo, mausab gyud ka, mubalik kas kalibutan.
Labi na kung magsugod na kagtanaw anang mga siksi-siksi diha. Kanang magpanti og bra na lang mag-TikTok. Bantayin ninyo niha. Kung ikaw nga Kristohanon, dili na gani kahilasan nga mutan-aw anang mga babae nga mag-TikTok diha sa imong cellphone nga magpanti og magbra, di na gani kahilasan. Bantay na siya. Kay naanakas kakuyaw. Delikado na ang imong pagka-Kristohanon. Pero kung hilasan gani ka, kanang murag masuko bitaw ka, maguol ka, naghari ang balang espiritu nimo. Pero kung pangitao nimo na, tawhanon ang kinaiya nga naghari sa imo. Unsa may advice, palay-i ang mga butang nga makit-an nimo na. Paduol kanunay sa pulong sa Dios. Para mabisi ka, dapat doon na kay tudluan. Dapat doon na kay atimanon. Dapat doon na kay trabahoon. Banday niya. Daghan karong mga Kristohanon nga kumpiyansa na kaayo mahitungod sa gitawag tawhanong kailibgon. Pero timan niya, muangkon nga Kristohanon. Labi na kung layo sa mga pamilya, layo sa bana, layo sa asawa, kinahanglan mag-amping gyud mo. Ayaw gyud ninyo tuohi nga muingon mo nga grasya ang kaluwasan. Para malikayan nato na siya, para malikayan ninyo na, ibisi ang inyong kaugalingon sa inyong nadiskubrihan nga gasa. Dapat kitang mga Kristohanon doon na tayo nadiskubrihan nga gasa eh. Doon na tayo doon na tayo tagsa-tagsa kagasa or gitawag hiyas. Diha sa unang Korinto gihisgutan mga kaigsonan na ay mga hiyas sa kanang pagwali. Na hiyas mga kaigsonan sa pag-ayo. Nahiya sa pagdasig, nahiya sa pagtudlo, napoy hiya sa paghatag. Kung naa kay hiya sa paghatag, kinahanglan muhatag ka nga madagayaon gayod. Buti pasabot, kung hiyas nimo ang paghatag, ayaw gayod na siya pugni. Ayaw gyud pugni. Ipadayon na ang pagkamahinatagon hangtod nga kuhaon kas Ginoo. Kay diha gid ka magmadaugon, kay diha ka gibutangan. Ikaw mo'y gibutangan anak nga gasa. Ang magwali, kinahanglan magwali sumala sa mensahe sa Dios, dili kay sumala sa doktrina sa simbahan. Maunay gihisgutan diha sa sulat ni Apostol Pablo. Unya miingon siya dinhi, kung ang matag Kristohanon andam na, mutubo gyud ang lawas ni Kristo. Ug sa dihang mutubo, kitang tanan magkahiusa diha sa pagtuo ug magtubo ang atong kahibalo mahitungod kang Kristo ug sa atong Dios nga atong gilagaran. Unya ang mahitabo mga kaigsuonan, kung daghan ang kaitang nahibaluan, nadiskubrihan nga mga gasa ug mga mensahe diha sa Ginoo, dili natasama sa mga bata nga manud-anod pa, birabirahon pa, madani pa, maulog-ulogan pa, malipat pa kumbaga. Muna niingon din dili na unya kita sama sa mga bata nga manud-anod sa mga balod ni mapadpad ngantos mga hangin, ni bali-bali nga mga hangin pagtulunan nga malimbungong mga tao, magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang gibuhat. So kitang mga Kristohanon nga nabisi sa atong mga gasa, kana bitaw nakadiskubre sa atong mga gasa ug ato ning gigamit mga kaigsuonan. Kung naa kay gasa sa pagwali, di pug ka mahitabong mahimong magwawali kung di ka magpatudlo. Usa sa mga ilhanan nga naagyok nimo ang gasa sa pagwali, kanang kalipay nimo ang pagpatudlo. Unya malipayon kaayo ka kung naay mo tudlo nimo. Pero kung tudloan ka, murag mabugatan ka, wala kay gasa ana sa pagwali. Basig na kay gasa sa paghatag.
Mauna nga ingon sa dinhi sa bersikulo 15, kinahanglan hinuong motubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga maong ulo pinaagi sa pagsultis kamatuoran uban ang gugma. Kinahanglan ikaw ug ako wa gilain nga isulti kundili ang kamatuoran. Bersikulo 16, diha kang Kristo magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas ug magkadugtong ang tibuok lawas pinaagi sa tagsatag sa kalutahan niini. Busa kon mulihok ang tagsatag sa kabahin sumala sa katungdanan niini, ang tibuok lawas motubo ug mulig-on sa iyang kaugalingon pinaagi sa gugma. Ang pinakaimportante nga atong developon mga kaigsunan kining gugma. Og mauni ang bunga sa balang espiritu. Dili lang pud di pud man develop nato mga kaigsunan ang gugma kon kita nga nagtuo na puno na tas mga butang sa kalibutan o kanang pagkamaibugon. Daghan kay mga Kristohano na busy na sa mga butang. Unya namatay. Kay kitang tanan mamatay man gyud. Kining atong physical mamatay man eh. Ug kining atong espiritu kalag mo atubang sa Dios. Unya pagbubulag na gani ng atong espiritu ug kalag, mao na magyunay final. Wala naman, di naman na madala nga iampo si kalag ni Gideon para malangit. Dili na teaching sa Biblia. Pag ang atong espiritu ug kalag mubulag na nis atong lawas, patay na gyud ang atong lawas. Ug wala na ilain pang pamaagi aron maluwas. Kay human naman ang iyahang kinabuhi. Dili na madala ng ampo-ampo mga kaigsoon, kanang misa-misa ulog-ulog na siya. Wa gyud nas Biblia. Wala gyud magtudlo ang Biblia mga kaigsoon nga iampo ang pananglitan, ang kalag ni lolo, lola. Iampo malangit. Wala gyud nas Biblia. Doktrina na simbahan. Para dunay magpaampo, doon na po'y pagpamisa, doon na po'y kwarta. Mao gyud nay giklaro diha sa Biblia. Wa gyud na sa Biblia kanang iampo ang kalag aron mamatay. Aron malangit. So unsa may mga tambag pa ni Apostol Pablo? Unsa may mga gikinahanglan aron motunhay ang panaghiusa? Alang sa mga nagtiknot, pwede ninyo ning kuhaon ang bersikulo ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 11. Ingon siya dinhi mga kaigsuonan, karon mga igsuon manamilit na ako. Pagtarong mo sa inyong pagkinabuhi, pamati ang akong mga hangyo og paghiusa kamo pag makigdaiton ang Dios sa gugma og ang kalinaw mag-uban kaninyo. Unsay tambag ni Apostol Pablo? Pagtarong sa pagkinabuhi. Dapat kung Kristohanon ka, magtarong ka sa pagkinabuhi. Ayaw pag-ibog-ibog. Kristohanon man ka. Kay kung mag-ibog-ibog ka nga klase nga Kristohanon, dili na nimo matagad og matutukan ang imuhang nadiskubrihan nga gasa. Magsugod na gay kagkaibog sa mga butang, magsugod na gani kagkaibog sa mga tao. Maubitaw na mga igsuon, giklaro gyud diha sa karaang kasabutan, the Old Testament, gibutang gyud na sa napulo kasugo nga ikaw ug ako gibawalan gyud tas pagpangibog. Kay kini manggong pagpangibog usanis mga ilhanan o usanis mga hinungdan nganong nagkalisod ang tao. Yes. Number 1 nga hinungdan nganong magkalisod ka, nga naamon ta kay trabaho, naamon ta kay negosyo, naamon ta kay nindot man ta ang imong income pero lisod gyapon, kulang gyapon tungod kay grabe ka kapangibog, grabe ka makapangibog. Okay na, dadalan. Grabe kay ka makapangibog. Tinuod na. Number 1 nga hinungdan nganong magkalisod ang tao tungod kay naapa kaniya ang pagkamahigubugon. Kon ang uban magparty, mag-ihaw, maglitson, bahala guay kwarta, mangutang para maglitson pod. Nya, ipospos na yun. Nya, pasanginlan pa ang Ginoo. Lord, salamat sa imuhang litson, imong giatiman. Inutang di ito.
ang Ginoo nga nagtan-aw, murag ako may gipugos anis pagpabayad. Tinuod biya na. Pagkabantay mga kaigsuonan nga, oy, nindot man og alahas, nindot man og relo, nindot man og karsones, nindot man og kuan. Ngutang sa da. O niya, ipos na yun, maayo kay ang Ginoo, provider kay ang Ginoo. Inutang na ito. Yung Ginoo nga magtanaw, inutang ra ba na? Nya, gipasalamatan ra ba ko? Murag ako'y pabayro na nada. Munang ang Dios nasayod ng daan unsay kinaiya sa tao. Munang gibutangan ng tao og sugo. Usa sa mga sugo diha sa 10 commandments, Exodus 20:17, ayaw pangibog sa asawa bana sa imong silingan. Ayaw pangibog sa iyang mga katabang, sa iyang mga ulipon. Ayaw pangibog sa mga baka, sa mga asno, sa mga karnero, og sa tanan nga naas imong silingan. Ayaw pangibog. Kay maunay makapapobre sa kinabuhi sa tao. Tinuod biya na, daghan kayo mga tao nga nindot og trabaho. Daghan kayo mga tao nga dagko kay income. Pero short gyapon kung kwintahon. Kay nganuman, ibog dito, ibog dire, ang uban tanawa. Kung imong lantawon mga kaigsuonan na ako'y kaila nga dako kay og income. Nag-income siya mga kaigsuonan og I think 50,000 ang adlaw. Daghang kay siyang mga sakyanan, daghang kay siyang mga daghang kay siya og kanang kumbaga trabahante. Pagsulod sa iyang pamilyang politika, naahat siya og pag-abroad. Imbes makaalagad pa sa Ginoo tungod kay naa say negosyo, wala na siya kadumala og simbahan. Ang naitabo nag-TikTok na lang. Kay napay income ang reels. Wag yan. Mao nang kitang mga Kristohanon, bawal nato ang pagpangibog. Unsa may ipiyal sa Dios, maunay gamita. Unsa may ihatag sa Dios, maunay dawata. Ayaw pasalamati ang Dios sa mga butang nga imong gipugos. Kay murag gipugos nimo ang Ginoo ana. Kana bang pasalamatan nimo ang Ginoo, Lord, salamat ani nga nag-provide ka. Sa pag-provide mo ingon ang Ginoo, nag-provide ko anang inutang na nimo. Kanang imong alahas, wa pa mga kakabayad ana. Kaning relo nimo, kaning sama ni, kini mo. Magbantay ta. Mga Kristohanon ta. Mo nang niingon si Apostol Pablo, pagtarong mo. Ang tanan mo ingong pagtarong. Magtarong ta sa tong pagka-Kristohanon. Pagtarong mo sa inyong pagkinabuhi. Kay kung dili manggod magtarong ang usa ka sakop diha sa simbahan, maapektuhan ang tibuok simbahan. Maapektuhan siya eh. Usay buot ipasabot ana maapektuhan. Kana bitawng masakitan ang simbahan. Una sa tanan ang Dios, kay siya siya ang founder, siya ang author, siya ang head sa church, siya ang ulo sa simbahan. Mga igsuon, siya ang unang mo'y mabugatan, siya ang unang mo'y masakitan. Munang gidasig ni Apostol Pablo ang matag sakop sa simbahan, ang matag Kristohanon, ang matag born again, kinahanglan magtarong. Magtarong sa iyang sinultihan, magtarong sa iyang tinanawan, magtarong sa iyang pangdungog. But ipasabot, dapat isnapitay. Dapat seryoso ta. Sunod mga kaigsuonan, nga mga libro ni Apostol Pablo, nga mutabang nato aron makabot kining pulong panaghiusa. Aron makabot ang pulong panaghiusa diha sa simbahan.
Kinahanglan ang matag membro, mga kaigsuonan, matag sakop magtarong. Sunod diha sa Roma Kapitulo 15, 5 hangtod sa 6. Nag-ingon din hinaut unta nga ang Dios tinubdan sa pailob o kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Jesus. Aron maghiusa kamong tanan sa pagdahig sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Usa ni kapanghinaot o prayer ni Pablo, mga kaigsuonan, nga ang tinubdan sa atong pailob way lain ang Dios, dili mga butang, dili kwarta. Kay kung tinubdan ang imuhang kwarta sa pailob, mahimo kang bugiro ana Pero kung doon na kay Dios, doon na kay pailob. Maingon din nga tinubdan sa pailob o kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Hesukristo. So dinhi klaro, mga kaigsuonan, nga makabaton lang tag pailob. Mabatunan lang naman nato ang pailob gikan sa Dios, mga kaigsuonan, kung hingpit nga mosunod diha kang Kristo. Kung moingon tang hingpit, mga kaigsuonan, dapat atong gitiman-an ang mga pagtulunan ni Jesus. Atong gimemorize o gitipigan ang mga pagtulunan o mga mensahe ni Jesus ug atong gikinabuhi. Kay kung moingon tang naghingpit nga nagsunod sa panag-ingnan ni Jesus, unya wag tay kalibutan sa mga teaching ni Jesus, mga kaigsuonan, na makaktaana. So kinahanglan sundon gyud nato si Jesus. Ang matagsakop sa simbahan mosunod gyud ni Jesus. Bisag asa ka ang simbahan na kung mosunod ra gyud ka ni Jesus, parihata. Oh. Bisag asa kang simbahan na kung mosunod ra gyud ka ni Jesus. Pero kung dili ka mosunod ni Jesus, mosunod ka balaod sa mga Hudyo, mosunod ka balaod sa inyong simbahan, adi gyud ta pareha. Di gyud ta magkahiusa. Bisan magkahiusa tag pagpuyo, ang una-una kasing-kasing, di na magkayusa. Pero kung ikaw ug ako ug ang imong mga kauban diha sa simbahan, si Jesus Kristo gani mao gisunod og nahimong panag-ingnan, magkayusa ta. Mahiusa ang atong nauna, ang atong pagbati. Mao ni usas mga gikinahanglan. Magtarong sa pagkinabuhi ug mosunod gyud ni Kristo, kay siya ra gyud ang dapat natong sundon aron ikaw ug ako magkahiusa. Episo Kapitulo 4, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Episo Kapitulo 4, versikulo 16. Ang giingon din mga kaigsuonan nga ako gibasa kaganina, kinahanglan mulihok ta. Ang problema, ang imong gasa ang paghatag, or ang imong gasa, mga kaigsuonan, ang pagwali, ang nahitabo, wala nimo gamita ang pagwali. Gipaningkamutan hinuon nimo ang pakigdebate. Di ba kabantay mo, mga kaigsuonan, nga dunay mga tao nga kaniadto maay kay muwali, pero nadugay di na kaayong maay muwali, kay ang hisgutan pakig-indigay na lang. Gubon ang laing doktrina, ang iyang doktrina ang iyang ipakamaayo. Kabanday mo anang i-search lago ng kanang mga debatidor, diba sa una maayo kinang muwali. Oh, nakabantay ko, mga kaigsuonan, nga dunay usa ka tawo nga akong kaila, grabe kay muwali, nakahila ko siyang wali, na bless ko, mga kaigsuonan, siyang wali. Kuyug-kuyugan ako siya kay na-bless ko siyang wali. Ang nahitabo, mga kaigsuonan, grabe na siyang mudibate. Ang nahitabo, mga kaigsuonan, di na siya kabalong muwali. Kay nga naman, ang taong kabalong muwali, walay laing kitudlo ang maayong balita. Walay laing gipasabot ang mga pagtulunan ni Jesus, dili ang doktrina simbahan.
Sunod mga kaigsuonan, naa sa Unang Korinto kapitulo 1. Unang Korinto kapitulo 1 versikulo 10 hangtod sa 13. Ang gititle ni Pablo, pagkabahin-bahin diha sa simbahan, ato naman ning nahisgutan. Mga igsoon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti, aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Usa ka hunahuna ug tumong. For example, naamoy gigamang balay. Unya, unsa may buhaton aron, di ba, kasagaran naamay mga organisasyon. Tinggo dili kay ko swito sa mga kalihukan ron sa kuan kana bitawng usa nang naay mga utang-utang, na may utang-utang ron nga membro-membro niya magtukod dayon silang negosyo. Unya na gani diri sa duol sa mua nga nagtukod og bikiri kay organisasyon sa women's man siguro to, puro magkakabaybayin-an. Unya nahuman na tuod ng building nya bikiri unta. Naapoy mga negosyo nga korporasyon anang mura og daghan kaayong mga tag-iya ba. For example, kanang magtukod og balay, aron mahuman gyud ng balay, do na gyud nay usa ka leader nga paminaon. Pero kung ang usa ka balay nga daghan kaayo nga nagama, unya daghan kaig leader, lain-lain man na sila gusto, lain-lain na sila porma. Nakadungog ko mga kaigsuonan, kung ang usa ka balay daghan kaig panday, dugay kuno kay nang mahuman. Pero kung ang usa ka balay usa ra ka buok panday, unya usa ka buok manager. Pero kung daghan kaayong manager or daghang panday, matud pa sa ako ang gikaistorya, dugay kuno kaayong mahuman. Usa may buot na kong ipasabot inani ni. Diha sa simbahan, do na gyud nay leader. Dunay pastor, dunay assistant pastor, dunay treasurer, sekretary, dunay mga opiser. Ang problema, katong sekretary or kaha assistant pastor, mura pog leader. Kabantay mo, dunay mga kung nakahinumdum ko katong nagpabuy ko sa una, nga wagi kalinaw ang ako ang gipabuyan. Kay nganong walay kalinaw, kay ang amo ang mayordoma, mura bitaw kanang mayordoma, mura na siya og assistant sa amo or secretary sa among amo. Siya ay mayordoma diya sa among team. Ang problema mga kaigsuonan, ang mayordoma lupig pa may amo. Unya ang mga kabats niya, kanang kadungan niya nga nagtrabaho, lupig pa po'y mayordoma, perting gubuta. Perting yung gubuta mga kaigsuonan. Hihanag siningkahay ag bungulanay, kanang trabaho di maklaro. Ang mahitabo, ang amo mo mapurdoy. Mao na diha sa simbahan mga kaigsuonan, kung imong lagtaon, naagyo na say leader, naagyo kay gisunod. Muna niingon si Apostol Pablo nga, sundan ninyo ako, ingon nga nagsunod ko kang Kristo. Kay kung ang tanan nga mga sakop diha sa simbahan, musunod ra gyud sa leader nga gibutang sa Ginoo, magkahiusa gyud ang tao diha sa hunahuna. Muna niingon diri nga, paghiusa gayud kamo diha sa inyong nauna og tumong. Kinahanglan duna gyud leader. Ang pinaka desisyon sa leader mao gyud toy submitaran sa tanan. Pero kung dili gani submitaran ang leader, ang mahitabo ana mga kaigsuonan, di gyud mo mahimong magkahiusa sa nahuna og tumong. Ang mahitabo magkabahin-bahin gyud.
Muna niingon diha, kay gibalitaan ako nga pipila ka sa sakop ni Chloe nga kamo nagbingkil-bingkel or nagkabingkel. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usa-usa kanang hiag sumbunganay. Ang usa miingon, dapig ako kang Pablo, di ba? Leader si Pablo, leader si Apolos, leader si Pedro. Nya naapoy dapig kang Kristo. Nagkabahin-bahin yun. Ingon sa Tracy, nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilangsang sa cross? Tungod kaninyo, gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Daghang kay mga Kristohanon, nalimot sila kinsay ilhang Pangulo. Kinsa gani atong Pangulo? Si Jesus. Kung ikaw ug ako, ang kinatibuk ang teaching ni Jesus, ang kinaiya ni Jesus, maoy atong gisunod mga kaigsunan. Wow. Magkayusag yun ang tao. Muna gisiguro ni Pablo, sunda ko ninyo, ingon nga nagsunod ko kang Kristo. Dapat ikaw ug ako, kabisado na nato ang mga teaching ni Jesus Christ. Kabisado na nato, kanang memorize na nato, kana bitang dili na ta inosente sa mga teaching ni Jesus Christ. Mga kaigsunan, para magkahiusa ta, para magkahiusa ang simbahan. Ang problema, kung ang pastor way tuntuon, ang leader walay tuntuon, kay nabisi sa iyang pamilya, nabisi sa iyang panginahanglanon, kay ang sakupod sa simbahan, wa po mo suporta, munang magkahilis yun, mga igsuon ang simbahan. Pero doon ay tambag po si Apostol Pablo, nga mas maayo ang magkabahin-bahin, kay diha maklaro kung kinsay tinuod nga nangalagad sa Dios, kinsay tinuod nga Kristohanon. Diha sa libro ni Tito, mga kaigsuonan, Tito kapitulo 3:11, ingon din sa kapitulo 3:11, ang Kristohanon pag kinabuhi. Muna ang title ani. Ingon sa dinhi, human kapasidan sa makaduha ang tao nga maoy nakaingon sa pagkabahin-bahin sa pundok, isalikway siya. Kay nasayod ka nga kanang tawhana dautan ug ang iyang sala nagpamatuod nga sayop siya. So diha giklaro sa panahon gani ni Apostol Pablo, doon na gyud mga tao di ay nga ulay laing misyon kanang pagkabahin-bahin. Mao na ang diha sa matag simbahan, bantayanan kay ng mga taong maghimog dautan. Kay mao pa nay kasagaran mga kaigsuonan kuno istrikto. Oh. Kanang mga nagbuhat og dautan, kusog kay nang moangkon nga siya'y maayo. Pero kanang wala magbuhat og dautan, keep silent ra na siya. Kanunay na siyang mosuporta sa pastor o sa leader sa simbahan. Bantayin ninyo niya, kanang tao nga magpakamaayo sa iyang kaugalingon kaysa uban, bantayanan kay na. Una niingon si Apostol Pablo, ayaw ipakamaayo ang imong kaugalingon kaysa uban, hinuon ang uban mao ipakamaayo. Kay mahitabuan na magpabilin ka mapaubsanon, magpabilin kang mapailubon. Bantayanan ka ining kinaiyang mapahitason. Kay why tao dihas Biblia nga nakapadayon nga nagbaton sa kinaiyang mapahitason. Like ni Saul, he's a first king of the Israelites people, mga kaigsunan. Pero sa diha nga wala na siya mag-agad sa alagad sa Dios, kana bitang nagpakaroingnon siya na, kana bitang nagtumo-tumo siya sa pagbuhat sa dili niya buluhaton, dito nakasala siya.
diha sa inyong simbahan na nagani mo puli-puli sa inyong pastor, kanang moingon nga ako'y magbuot dire, dili inyong pastor. Bantayanan na kay na. Ug di ka bantay inyong pastor, ang mahitabo ana mga kaigsunan, mawagtang siya ana sa iyang pagkapastor, madiskurahe siya. Pero ang tao nga makabantay o pastor makabantay, bulahan kayo. Kay nga naman, makapadayon sa nagkalaing nga trabaho. Bantayin ninyo inyong simbahan. Unya, una sa tanan, bantayin inyong kaugalingon. Bantayan na to atong kaugalingon kung nahimo batang panalangin diha sa simbahan. Bantayan na to ang atong kaugalingon kung nagtinarong bata. Bantayan na to atong kaugalingon mga kaigsunan kung nagsunod bata kang Kristo. Bantayan na to atong kaugalingon kung nakapangsyon bata sa atong gasa. Kaya ang matag-usa na to gihatagan gyud tagasa. Kung wala ka kapangsyon sa imong gasa, ang mahitabuan na sige ra kag panghilabot. Kay ang mahitabo manggod sa tao nga di kapangsyon siyang gasa, masina manggod na siya sa mga taong nakapangsyon silang gasa. O nasige na lang na siya panaot, siyang pangguba. Kabantay mo anang mga tao nga wala kapangsyon sa ilang gasa, sige ra nagpakigdebate. Wala manggigasa gyud diha sa Biblia nga ang imong gasa pakigdebate. No, wala. Dili ka kakita diha sa Biblia. Kung imong tan-awon ang mga gasa mga kaigsunan, naana diri sa gasa og hiyas, gawa sa Epeso kapitulo 4 11, naani dinhi sa Korinto. Unang Korinto kapitulo 12, sa diha nga ang tao na anay balang espiritu, na ay mga gasa dinhi nga gihisgutan. Ingon siya dinhi or hiyas, no? Hiyas. Usa lamang ka espiritu diha sa unang Korinto kapitulo 12, 9, usa lamang ka espiritu nga naghatag pagtuo ngadto sa tao, samtang lain gahom sa pag-ayo sa masakiton. Onya diretso ta diri sa sa 27. Busa kamong tanan lawas ni Kristo ang usag bahin niini. Diha sa simbahan gipahimutang sa Dios ang tanan, husto dapit una ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo mga magtutudlo ug katong naghimog mga milagro, katong gitagag gahom sa pag-ayo, katong gitagag hiya sa pagtabang sa uban, ug katong gihatagag hiya sa pagdumala, katong may katakos sa pagsultig lahi nga pinulungan. Dili silang tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo, dili ang tanan may gahom sa paghimog milagro o sa pag-ayo sa mga balatian o pagsultig mga lahi nga mga pinulungan o sa pagpasabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Busa tinguhaan ninyo ang hiyas nga labi pang importante apan ang labing maayo sa tanan, mao kining mosunod katong gugma. Kapitulo 13 mga kaigsuonan sa unang Korinto. Ako nagtuo nga doon na tayo nakatunan, una sa tanan, pagtinarong ta. Magtinarong ta nga magpuyong Kristohano. Magtinarong ta nga mga born again. Likayan nato kanang pagkamahighibugon, likayan nato ng pagkatawhanon, likayan nato ng kanang materialistic nga kinabuhi. Bawal na sa atong pagkakristohano. Og magtuon ta kanunay sa Biblia, magbasa ta kanunay sa pulong sa Ginoo, og ato ni itudlo para mas madasig ta sa pagpaminaw sa Ginoo. Oras na sa akong pagpanimilit mga kaigsuonan, itong oras alas 9:39 na sa kagabion. Akong gihangyo ang matag-usa sa pag-ampo, ug doon na mamoy mga pangutana. Pwede ra gyud ko ninyong i-chat
sa ako ang account Gideon Candelario. Katong doon na mga message, katunang doon na mga gi-message ako ra gitong basahon after sa atong live. Ay ra mo kabulaka katong na mga pre-request, ako nang dadon sa mga pagampo before ko matulog. Nya ako nang ihangad sa Ginoo, tubagon taanas Ginoo kay iya nang saad. Kung doon na mo mga pangutana, pwede ra gid ko ninyong i-message sa ako ang account Gideon Candelario, o kaha i-text sa ako ang number 0932-6384-134. Mag-ampo ta og magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios sa mga pulog mga mensahe nga atong nadunggan sa atong panaguban. Amahan namo nga Dios nga makagahom, nagpasalamat kami sa imo mga pulong, mga mensahe nga among nasabtan ug among nakatunan ang mga pamaagi aron magpabilin ang matag-usa namo kakinabuhi nga magkahiusa diha sa mga simbahan nga imong ipahiluna sa matag-usa namo kakinabuhi. Bless Ginoo ang ako mga kaigsuonan nga sa tanan namong nakatunag nasabtan ning among panaguban, dili gid namo ni kalimtan og amo ning maikinabuhi samtang nagpuyo pa kami sa kalibutan. Salamat o Dios nga imo kaming gitudluan aron kami dili hingibugon kay maunay usa sa mga hinungdan nganong dunay mga tao nga nagkalisod. Busa salamat Ginoo nga imo kaming gitudluan nga dili kami mahingibugon sa mga butang sa kalibutan. Hinuon mahimo kaming maka-interes, mag-interes kami sa mga butang espirituhanon sumala sa imong gisugilon kanamo. Among isalig diha kanimo among kinabuhi uban ni kami panalipdi kami. Wala mi mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami kanunay sa imong tingog, nanginahanglan kami kanunay sa imong pag-uban. Among gihalad, among isalig, itugyan diha kanimo among kinabuhi. Uban ang mga pagdaig pagpasalamat ug pagpasidungog kay alang lamang kanimo amahan ang tanang kadungganan. Himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Kini yung igsoon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless kanatong tanan. Nagasangpi kanimo pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko,